karon nasina sila tungod kay wala na ta nagsakit, murag dili na ta mag-uol. Di ba naingon ako, pasagdai ang mga tao nga nakig-away kaninyo, pasagdai ang mga tao nga naingon ninyo daotan, kay maotan na ang way bili nga bato nga bililon kaninyo. Tanaw nangaguol ta karon, trabaho na ta nga trabaho. Tama gid. Nga nganong sige man ta hunahuna sa tawhanon. Di ba maingon badlungon ko kamo nga trabaho lang gud mo nga madagayaon. Ayaw na mo sobra nga trabaho murag langgam ba. Nga tungod sa ilahang kasina, nakakita sila ani. Dili sila gustong mo tan-aw mo to sa una. Gipatawag ko di sa simbahan, giingnan ko og daotan. Nya pag-abot dito si Father Paul nag-ingon gani siya. Pasudlan ni Sinuli katistahan ni siya patudloa diri. Nya sila dili man mudawat na to, di ba? Tato sila na sina. Hello mga igsoon, welcome sa Espiritahan ng Gasa. Pag atong pag-isgutan karon, anana na to kini makaplagan sa Kaalam sa Solomon dinhi sa Daang Kasabutan. Ug ang title niini mao ang kahayag nagdanag sa mga Israelita. Ug mao kini ang kabaron niyang kunuli kay daghan kay mga panidinhi nga lisod kayong sabton kay daghan kay mga sambingay. Pwede pakibasa doon kung unsa ang content niya. Ang kahayag nagdanag sa mga Israelita. Apan samtang nanghitabo kini, usa ka masiga nga kahayag ang nagdanag alang sa imong balaan nga katawan. Ang ilang mga kaaway nakadungog sa ilang tingog apan wala sila makakita kanila. Nasina sila sa maayong kapalaran sa imong katawhan nga wala magantos. Kadtong maong mga kaaway nakapasalamat hinuon nga ang katawhan nga ilang gidaog-daog wala manimalos kanila karon ug busa nangamuyo sila nga mobiya ang mga Israelita. Unya gigiyahan mo ang imong katawhan diha sa ilang pagbaktas-latas sa usa ka yuta nga wala sila masinati. Gigiyahan mo sila pinaagi sa usa ka haligi nga kalayo. Sama kadto sa usa ka adlaw nga dili mudagmal kanila ni adtong mahimayaong nga panaw. Apan ang ilang kaaway nga wala tuguti sa pagtan-aw sa kahayag angay nga mahimo mga binilanggo sa kangitngit. Sanglit ilamang gihimo nga mga binilanggo ang imong katawhan ug pinaagi sa imong katawhan ang walay katapusan nga kahayag sa balaod ihatag ngadto sa kalibutan. Karon inaana na siya unsay pagutanan niyo ana. Kay nga nagatuon man ta sa espirituhanon, nagatuon man ta. Dili ka mo Israelita, di ba? Dili ka mo mga Hudiyo. Oh, tama. Nya naa diri sa silangan. Dadon dinhi biyaan na to atong naandan nga pagtulunan kaniadto si Kristo tinuod nga Pangulong Pari, di ba? Magbuhat siya bag-ong kasabutan, kaang daan nagkadunot na. Hinumduman niya to basin basahon na to na katong si Kristo tinuod nga Pangulong Pari. Di ba? Nya nganong nagahiskot diha tungod sa kasina. Tungod kay nasina sila sa mga tao, nakadungog na sila, nakasinati dinhi, klaro man ta dinhi nga nagusulti sa kamaturan, di ba? Anong dili man sila mo anhi. Mo nang nagduhay ko sa espiritu, akong padayag ang tinago ni Kristo kaniadto. Di ba naisulat na ni Daniel? Tadi si Daniel, no? Silyuhi kini Daniel, iniabot sa espiritu, dili gini siya maabrihan. Di ba? 1,290 ka katuigan, pinili mo mga katawhan, di ba sa una? Gitudloan mo, no? Daghang mga BIBI, daghang og karon nasina sila tungod kay wala na ta nagsakit. Murag dili na ta mag-uol. Kay niingon ko nga, di ba niingon ako, pasagdai ang mga tao nga nakig-away kaninyo, pasagdai ang mga tao nga naingon ninyo daotan, kay maotan na ang way bili nga bato nga bililon kaninyo. Tanaw nangaguol ta karon, trabaho na ta nga trabaho. Tama gid. Nganong sige man ta hunahuna sa tawhanon. Di ba maingon badlungon ko kamo nga trabaho lang gud mo nga madagayaon. Ayaw na mo sobra nga trabaho murag langgam ba. Nga tungod sa ilahang kasina, nakakita sila ani.
Dili sila gustong mo tanaw mo to sa una. Gipatawag ko diya sa simbahan, giingnan ko og daotan. Nya pag-abot dito si Father Paul nag-ingon gani siya. Pasudlan ni Sinuli baka katikstahan ni siya patudua diri. Nya sila dili man mudawat na to, di ba? So sa ato sila nasina. Oh, na sa bala ang kasulatan. Kaya ang tao manggod kung ana to ang templo sa Dios dili ta manghilabot. Di ba nato sa si Gamaliel no? Ato man to si Gamaliel isukat. Basag dai na kung espirituhano na hangtod sa hangtod na. Pero kung tawhano na mo nang nasa simbahan nato karon mga tawhanon daghan og mga importanteng mga adlaw. Pare karon Biyernes Santo. Nya kato adri na abata dinhi kada gabi daghan ta. Ibutan na to kada gabi. Nya karon kung magbuhat sila activities dito sa tawhanon na kay magtapok ana kada gabi. Wala man koy balaod ninyo. Tama gid. Nga daghan ta diri sobra 30 ta kada gabi. Napaka Domingo, kwintahan na sa isa ka semana 30. Di mas daghan ta na tumutuon ni Kristo. Tungod kay gitudloan ko kamo nga naagid sa balaang kasulatan, di ba? Si Kristo nagbuhat og bag-ong kasabutan kay ang daan nagkadunot na. Mga nakaron. So sa masayop sa daang kasabutan ko. Ang ulay sayop sa daan kasabutan. Yalang gibag-o ba gikongkreto niya. Konkreto. Kay daghan man kay dito ang mga sumbingay, bugat man kayo. Di ba naada dito sa balaang kasulatan wala ano pasabot nga kwaon niya ning balaura. Gibag-o niya ba? Gikongkreto di ba murag synthesize ba? Ug gihapang dili man sa gustong tandaotan nga patyon yang isumbingay. Nga pagpadala sa espiritu kay dili anang 1,000 years isa ka tuig sa isa ka tuig sama sa isa ka libo ka tuig. Ang isa ka adlaw sama sa isa ka libo ka tuig, di ba? Ano? Tama. Dili man sa gustong tandaotan nga patyon mo nang gigamit siya kanunay. Si Birheng Maria naa sa daotan, si Papa Jesus naa. Tama? Nga gigamit mo na yung sa inyong paggamit sa kung ibalaan. Unang lodod ta sa buta. Walay ba? Karon, ipadayag naman nato. Muna kang sige masya sulti nako anak, ipadayag kining kamatuoran. Karon maghatag kaniyong kagawasan. Gisilyuhan kani ni Daniel. Nga mo na karon sa binasa ni Dona, di ba? Kung sa pailaing question niyo diha, kay basahon ni Antony mo ang katong sa katapusan katabang si Kristo ang tinuod nga pangulong pari, di ba? Na sugdago na atong primero mang putla lang sa kwan nya sa last dito katong naghatag bagong kasabutan. Si Jesus ang atong pangulong pari. Ang buot namong ipasabot mao nga aduna kitay pangulong pari. Naglingkod siya sa tuo sa trono sa Dios dito sa langit. Nag-alagad siya ingon nga pangulong pari sa dapit nga labing balaan nga mao ang tuod nga tulda nga tinukod sa Ginoo dili sa tao. Ang tanang pangulong pari gitudlo aron maghalad og mga gasa og mga halad nga mananap ngadto sa Dios. Busa ang atong pangulong pari kinahanglan usab nga adunay ihalad. Kon anha pa siya sa yuta, dili gayud siya mahimong pari kay aduna na may mga pari nga nag-alagad ug mga gasa sumala sa balaod sa mga Hudiyo. Mga igsoon, kung bago ka pa lamang napadpad din sa atong munting channel, binadasik ko ka makanunay sa pag-click sa subscribe button o pagkahita pod ang notification bell para kung doon ako'y bago nga mga video, updated ka kanunay. Tawang salamat. Tanawa. Mo na sa kwade dili ko pari, no? Mo reflect lang sa ko dili ko pari kay si Kristo ang espiritu nagtudlo na ko nga mahimong matinuod nga pari nga gamanan, di ba na naghiskot magpod na gana. Kay daghan mang pari din dili man ko makakasal, di man ko magbunyag kay wala man koy pulpito, wala man koy lisensya sa kalibutanhon kay dili man ako tag-iya sa kalibutan. Tama? Kay mo nag-ingon nila nga kanang ingon sa one word religion tungod kay ang tanang mga religion naa may mga pulpito referensya. Nga kita wala man tay referensya. Tanan nga relihiyon nagatuo sa Dios nga Amahan, isa lang ang atong Amahan. Makasabot ang mga pastor ani katong mga maayo. Ang mga pastor pod nga nag-after pod sa ilahang kwarta o dili makasabot ani. At tanaw to sa last na to. Si Kristo katong sa last ato nga ang daan nagkadunot na. Mas maayo ni nga kanang naminaw ani basahan ninyo na katong si Kristo tinuod nga pangulong pari kay gimubo lang nato na kung basahon gyud sa human para katong pagbasa nimo doon. Kung wala pay sayop kadtong unang kasabutan, wala unta kinahanglana ang ikaduha. Apan nakakita ang Dios og kasaypanan sa iyang katawan. Miingon siya, nagsingabot ang mga adlaw
Nag-ingon ang Ginoo nga maghimo ako bag-ong kasabutan tali sa katawhan sa Israel ug sa banay ni Juda. Dili kini sama sa kasabutan nga gihimo ko tali sa ilang mga katigulangan. Si Kristo ang mali man ato tungod kay naa may mga libita nagbuhat og balaod, di ba? Na amo na isa dagan ang magpadios-dios. Magpadios-dios kay nakita man sa daotan nga dali ra kayo gamiton si Kristo pinaagi sa ilang pag-ingon nga na sila Diyos pinaagi sa mga rebolto. Di ba no? Nya mo to nga kanunay sa ingon nga si Kristo dili mahimong pari mahimo siyang pari sa laray ni Melkisedek. Nasa ubos di ba nabasa ni mo na? Ilaktod lang na si Kristo mahimong pari kay si Melkisedek boy wala man siya balaod. Si Abraham man nag-offer kaniyag 10%. Dili ba? Tama gid. Si Melkisedek ang pinakauna nga pare. Dili man siya pare. Nagduhig man siya sa espiritu. Karon nakita man sa mga pare magbuhat-buhat ta pod sila. O tanawa tong si Tinta ka pare, di ba? Na katong si Tinta ipapadlong na sila oy. Tanawa tong tulisan nga gilabay sa daplin sa dalan niagi kaniya ang usa ka pare. Ni lingi na siya no, ikadua mga libita lingi niya tapos katong mga Samarianon na sa balaang kasulatan Good. Umao po na karon ang gibuhat sa mga kalibutan hon nga gipili sa tao nga pare paghuman anak motipas sila paghuman og naay kinahanglan ang tao dili mo adto dili mo sakripisyo dili mag-alagad mula ka oras sa sila alagaron o mo nagingon sila kinsa ang labaw ang gialagaran ug ang nag-alagad tanawa Nag-alagad. Karon na maghisgot karon na sa Biyernes Santo naman karon hapit na na mga Passion of the Cross kinsa man ang pangulong pare ilang giingon nagsipsip nga ipapatay niya si Kristo. Mo pa rin karon akong pagsultian na tungod sa ilang kasina garbo siguro mo man na kay daghan man ta kada hapon daghan man ta dinhi anay na good sila good wala man ko nakik-away nila igo naman ko magpadayag sa tinago ni Kristo tama di ba man tanaw da si Melkisedek mahimo siyang pare sa laray ni Melkisedek. Unsa pay pangutanan niya si mohang gibasa doon? Busa ang atong pangulong pari kinahanglan usab nga adunay ihalad. Kun aniya pa siya sa yuta, dili gayud siya mahimong pari kay aduna na may mga pari nga naghalad ug mga gasa sumala sa balaod sa mga Hudiyo. Ang gibuhat nila ingon nga mga pari usa lamang kakopya o anino ni adtong atua sa langit. Sama usab niini ang mahitabo kang Moises. Sa dayon na niyang pagpatindog sa tulda giingnan siya sa Dios. Himua gayud ang tanan sumala sa simbahan nga gipakita kanimo didto sa bukid. Apan giatagan si Hesus og parianong katungdanan nga mas salangdon pa kaysa sa ila. Sa samang paagi ang kasabutan nga iyang gihikay tali sa Dios ug sa tao mas maayo kaysa unang kasabutan tungod kay kini gipasikad man sa labi pang maayong mga saad. Wala to si Melkisedek da mahimo siyang pangulong pari sa laray ni Melkisedek. Ana dia ibabasa na tanan anak didto. Dili ko na pikas. Mahimo siyang pangulong pari sa laray ni Melkisedek dili sa mga Levita. Anak sa balang kasulatan na anak dia tanan dia. Di ba ang giingon sa Ginoo nga tolda? O di mo mga tana unsang tolda? Ang ato ang lawas usa na katolda. Tukuran yo ang tolda na sa tong kasing-kasing kay ang templo sa Dios ang atong kasing-kasing. Mo na katong naghingon tag templo, nagbasa ta karon sa templo. Di ba? Di ba boy? Ang atong kinabuhi igod ang isa ka katos katuig sama sa tinulo sa tubig lang. Unya, kung naa na to ang mapaubsanon bisag namatay ta, mamatay ta unsa sa balaan atong binuhatan, handumon gyud ta sa atong mga sumusunod, di ba? Tulda lang ni mubo lang tag panahon. Nga tanawa diha tong basa nimo atong templo sa Dios. Ang tulda mao atong kinabuhi gamit sa espiritu. Mo tang nagahiskot ko sa espirituhanon sa espiritu tungod kay ang ato amang lawas gikinahanglan nga bubuhat gyud sa tinuod nga misyon nato samtang anaapat sa kalibutan. Tama gid. Ang mga gisulti nato tanan na sa balaang kasulatan mo na kani nga daghan ang atong mga giblog, daghan ang atong mga ginasulti
wala nagpasabot yung nagahukom ta nila kundi atong ipadayag lang ang kamatuoran. Ang akong mission din sa kalibutan, atong mission tanan aron isulti nato ipadayag ang tanan ang tinago ni Kristo, di ba? Katong sa sulat ni Daniel, gipasilihan kini paabot ta inig abot sa espiritu sa kamatuoran, John 16, di ba? Magsulti ko dili sa akong kaugalingong pagbuot kundi pagbuot sa espiritu. Kay gipaminaw man ako ang sugo sa espiritu, wa ako gisugilon nga na kaninyo. Nga kasagaran ta nagabisgit sa balaang kasulatan. Kay daghang magwawali dili man tigong mawali kay maggamit man magbuhat man sila og ilang mga tawhanon nga istorya. Nga ending na sa tawhanon niya, tama. Nagamit sila sa akong gibalaan. Unsa mo sala sa inyong paggamit sa akong gibalaan? Nagamit sila sa pulong pero wala di sila gabuhat. Mag-unsa man ang pulong kung wala ang buhat, di ba? Ang buhat may pasultian. Ikaw gyud nagabuhat. Tama. Usa ka mong nakadungog ani, nakadungog sa tong channel, dili ni para kanamo, para kanatong tanan. Haron may katungutang mga ayo sa Dios. Kinahanglan jud. Lakaw ka mo karit. Duol ka mo ngari. Kay magduhi ko pinagi sa espiritu. Binunyaga naman ta kay daghan man tag mga reliyon mo nga biya mo sa inyong naandang pagtulunan, sa inyong pagtuo kay daghan man tag mga pulpito. Kaboy sa mga pangutana sa mga binasa ni Buda, nagpasalamat ako pag-ayo sa mga nag-subscribe, labaw sa tanan katupong nagpasa ni ini mga mensahe dili ni ako mga maayong pare po dog maayong pastor wala nagpasabot nga ako nagpataas og naghukom kaninyo ako lang ning ipadayag ang tanan. Diha man ta sa inyo magpakisayod ang mga tawbayan sa kabubuton sa Dios apan nituis man gud ninyo nitipas man kamo naa sa malakyas na kung naay mga dato wala na ta nagunaw na sa mga taong nagkinahanglan. Salamat ug maayong gabi ka natong tanan.